Uluhan sa mga balita. Pagtangtang sa kordon sa balay, adunay silot. Drive-thru vaccination site, imuntar. City Hospital, dili makadali-dali og dawat og pasyente. Leisure biking, jogging, gitugod sa dakbayan. Computer units, wa gihapon na promahi. Balay sa magtiayon, napaayo sa Ahon Cares. May nga daw mga upunganon adlaw karon nga Martes, Agosto 24, tuig 2021 dinhi sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ako si Mark Anthony Bautista, maghatod sa mga nagunang balita sa Lapu-Lapu Weekly News. Nanawagan ng Pangulo sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office Nigel Banyasya sa mga upunganon nga moabag sa pagbantay niadtong ilang mga silingan kansang balay gibaatan og yellow cordon line nga mo report sa higayon nga ang tagbalay nagmagay sa pagtuman sa protocol. Lakip na ang toyo sa pagtangtang sa gibaat nga kordon bisan nga wa pa matapos ang ilang home quarantine. Kinihugot nga gipatuman human nga gireport sa usa ka concerned citizen nga gitangtang ang kordon sa usa ka balay sa Barangay Buaya nga adunay nagpositibo sa COVID-19 bisan kung wa pa nahuman ang quarantine period. Mato ni Banyasya nga gibalikan silang personnel among balay aron butangan og balik sa yellow cordon apan gitangtang gihapon. So, kanang naay mga na isolate diha, doon ay gikordon bantayin na ninyo kay kanang mga tawhan na positive na. No? Kuyaw na sila makatakod. Kung di malason, kuyaw pa mo mga matay. Gipasidaan si Banyasya nga kadtong mohimo sa susamang binuhatan, hayan nga ilang kuhaon ang tibok na muyo sa mong balay ug gibitang silang tanan sa isolation facility. Gipaibaw sab ni Banyasya nga adunay tulubagon ang responsable sa pagtangtang sa kordon base sa nalatid sa lagda sa quarantine. Of course, the liability. Pwede na sila makihan nato. Ang atong immediate action is ibutang mo sa isolation. Plaster na mo diya sa inyo pero gahi man diya ha. Ibutang mo sa isolation facility. Samtang sila Lapu-Lapu City Mayor Junior Daon siya ni mandos kapulisan nga mobantay na sa dapit diin gipatuman ang granular lockdown 24 oras. Ang ato karon go tungod sa grabing tinakdanay sa COVID. That's our order nga atong ikukordonan, no? Ato ginang butangan siya Pats, no? Kay kung dili gyud nimo nabutangan, munggawas unya na. But ni Mayor Chang nga paugtan ang pagbantay niini sa mga nagpositibo pinagis pagmontar og tent sa mong dapit alang sa mga pulis ug barangay health worker nga momonitor sa balay nga gi-lockdown. Mipasalig si Mayor Chang sa mga COVID positive nga motunol ang syudad sa ilang gikinahanglan aron nga di na kinahanglan nga mogawas sud sa 2 ka semana nga isolation. Mura nag lockdown na siya. Granular lockdown nga ang area nga naa diha kanan ang makagawas Pats ang makagawas katong mga narbaho. Okay. Makagawas to siya anang area. Pero katong mga nagpositibo nga naa ng mga balaya, tigit to sila kagawas. We will provide them food. Nagtinguha karon ang kagamanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga mabutang og dugang vaccination site gawas sa unom ka mga existing sites ngadto sa mga kabarangayan. Gibutyag ni Mayor Junior Daon Chan nga mas mapadali ang pagpamakuna batok sa COVID-19. Giplano na karon ang pagbutang og duha ka mga drive-thru vaccination site. Wala na, dili na kay taana kataas because we have a lot of new vaccination sites. Okay. Like Yuntay, we already open when Yuntay atong Monday.
we open our barangay vaccination, napay atong mobile vaccination. So simultaneous duha ka buok nga sa barangay. So at least ang taga barangay agto lang gid sila magpabakuna sa ilang barangay kay musuroy man. No? Katong gi-open na to sa ato ang Marigundo National High School, and we are planning to have this drive-through na vaccination. So daghan, no? So Nakita nga feasible alang sa drive-thru ang Liberty Shrine sa Barangay Mactan ug ang Mactan Cebu International Airport sa Terminal 2. Gipanglantawan nga adunay 300 ang mabakunahan sud sa usa ka adlaw sa mong drive-thru vaccination site sa higayon nga kini sugdan. Susama ang paagi niini sa ubang regular vaccination areas di mo parehistro una online. Ang dakbayan sa Lapu-Lapu nag-average og 4,000 ka mga tawo ang nabakunahan sa matag adlaw. Gibana-bana nga anaa sa 170 ka mga tawo ang nakadawat sa bakuna, din 117 niining nakadawat sa ilang first dose, samtang adunay kapin sa 40,000 ang nakakumpleto na sa second dose. Sa kasamtangan ng syudad, adunay unom ka vaccination sites sa Island Central Mall, City Auditorium, Hoops Dome, Waterfront Mactan, Mactan Newtown ug Marigondon National High School. Giklaro sa Lapu-Lapu City Hospital Administrator Dr. Ronaldo Porto nga dili diha sila dayon makadawat niadtong mga pasyente nga nagpositibo sa COVID-19. Kinsa gi-admit sa tertiary level sa hospital ug buot mobalhin sa primary level hospital. Gipaibaw ni Dr. Porto nga misugwak na sab ang mga pasyente ngadto sa City Hospital. Ang maong tambalanan aduna lay 12 ka hospital beds nga gitagana alang sa mga COVID patient. Apan base sa talaan sa miaging semana miabot na ngadto sa 49 ka mga COVID-19 positive patient ang nalandig sa City Hospital. Matod pa ni Porto nga sa 49, 40 niini nakasinati og mild symptoms, 5 ang moderate samtang ang 4 severe cases. Iyang gipasabot nga ang mild cases inay mamahimo ra untang ibutang sa mga isolation facility. Apan ang mga pasyente nagkinahanglan og monitoring sa mga nurse ug doktor tungod kay sila mga persons with comorbidities. Gibutyag ni Dr. Porto nga adunay mga nanawag sab niya nga mga pasyente nga gi-admit sa mga pribadong tambalanan nga gustong mobalhin sa City Hospital aron sa pagtiwas sa ilang medikasyon. Daghan tag nag-waiting list o niya. In fact, ang uban hospital gali ba nga uban pud nga pasyente nato nga naa sa private hospital nanawag nako nga kung mahimo matabangan sila mobalhin sila gikan sa tertiary level ng hospital mobalhin sa primary level. Gipaibaw niya nga gawas nga puno ang City Hospital. Nagkinahanglan pa una og pagtugod gikan sa buhatan sa Department of Health kun DOH sa higayon nga adunay pasyente nga buot mobalhin. Sa protocols nato naa magud tay ipahibaw magud nato sa DOH na mainana. Dili na nimo dito ibalhin na. Step down. No, we have to follow protocols nga makahibaw gid ang ato ang DOH sa ato ang mga gagi pangbuhat ug pag i-manage sa ato mga positive nga mga patients. So ang challenge na mo karon kay una daghan kay ni hangyo nga mo balhin nya wa man tay kabutangan. Gipaibaw usab niya nga aron sa paglikay sa dugang tinakdanay sud sa tambalanan, iyang gipatuman nga way gitugutan nga mobisita sa mga pasyente. Nang awhag ko kana bitang pagbisita, walay bisita ang hospital. Okay. Muna mo ginatong ikuan karon. Walay bisita ang hospital ug kinsa to nga atong mga igsuon nga na hospital tungod sa COVID or sa uban nga gipamati. Ang ilahang buhaton mo cooperate lang gyud sa bahin sa protocol para dili nimo takod dayo ang kuyanap ni kaning COVID nga labi na gyud kaning Delta. Dugang ni Oporto nga ang katong kabane sa pasyente nga adunay ihatod nga pagkaon ug ilisan, igo na lang nga itunol sa mga personnel. Gipahugtan na sab ang point of entry ug exit sa mga hospital aron way makasulod gawas sa mga hinungdan nga mokatap ang virus sa uban. Kung ang ubang local government units wa mutugod sa leisure biking ug naglimit sa ubang mga kalihukan sa gawas, sila pula pa si Mayor Junior Daon Chan mihatag og kagawasan sa katong buot mag-ehersisyo. Apan ang maong pagtugot adunay kondisyon. as long as they will wear face mask. Face mask. Face mask lang. Kay di po na ito palabian kay basin niya maburyong atong mga tao. That's one way of stress out, stress free. So more na way na to, no? Exercise is the best, no? Basta within the age lang, okay ra gid siya. They can do jogging within their subdivisions, Okay. within their areas. So,
Samtang, wao sa pahugti ni Mayor Chan kadtong mga nag-operate sa pampublikong bus ug modern PUJ nga gikinahanglan adunay air purifier nga ibutang sa matag unit. Sa kondisyon nga ablihan lang sa matag unit ang ilang bintana o pultahan atol sa ilang pagbiyahe o pamasada. Those who are not open will be their passenger must be limited. Sa mga units nga makapangabli sa bintana o pultahan, mamahimo mokarga og pasahero nga full capacity sa kondisyon nga motamod sa health protocols. Gi-question nila Lapu-Lapu City Mayor Juna Dahong Chan ang gihimo sa konseho sa parang paglangay sa pag-aprobar sa 60 ka computer units nga gamito na lang sa COVID-19 response ug alang sa e-library sa Dakbayan ug sa isla sa Olango. Matod pa ni Mayor Chan nga ilan ang gipasabot, pinaagi sa iyang suwat nga among katuyuan base sa guidelines sa Philippine Amusement and Gaming Corporation kung PAGCOR nga gamiton alang sa emergency response. So there is no reason, Patch, nga dili na to aprobahan. Kaya naman, gihatag naman gid nato, idukdo naman. Pero ang girason na sa nila, they archive. Wala na gi-deferred, Patch, kundi gi-archive na. Kay mangayo na po og opinion sa PAGCOR. Sumala pa sa mayor nga nakasakripisyo ang mga COVID-19 frontliner ilabi na ang encoding sa COVID-related cases. Ingon man ang mga tinunan nga way ikapalit og gadgets o computer alang sa ilang magamit sa ilang modular o online classes. So klaro man kaayo na. So para man na kaayuhan sa mga kaigsuunan na to nga nang eskwela kay ting-abli na bias klase. Nya nagklase na pud ang mga nag-modular na pwede silang mag-research dito kung wa sila ika-afford nga pagbayad kay sirado ba ang mga internetan karon. Dugang pa ni Mayor Chan nga klaro ang katuyuan sa mong pagpamalit sa computer units apan gipadapli na hinuon sa konseho. Ngano sa kapanahunan sa niaging administrasyon dili man inani kalisod-lisod ang pagpangayo nga kani unta kinanglanon makaini kay naa man ta sa emerhensya, naa ta sa pandemya, magpaabot pa ba tapats nga daghang kinabuhi nga makalas nga ato ang gamit unta ni para man ni sa wa man ning ingon nga ato ning igamiton para kay mag games ta o mag Facebook ta. Ato sa regular session nitong Agosto 19 ni pasabot ang konseho nga nagkinahanglan pa sila nga mangayo og opinyon gikan sa PAGCOR alang sa maong katuyuan. Di ay magtiayon sa Barangay Mactan nga pangandoy nila nga mapayo ang ilang Pinoyanan aron sa hamugaway nilang pagpuyo. Wa nila damha nga matuman kini sa tabang ni Mayor Junior Dahong Chan. Bisan kung adlawng Domingo, waig sa paya ni Mayor Chan ang pag-atos panimay sa magtiayong Christopher og Lindy Lapinig. Pangandoy niya nga mapasiminto niya ang iyahang balay tungod kay naa siya upat ka anak, 10 anyos, 7 anyos, 5 ug 2 anyos, no? Unya mabungbungan pud ang iyang panimalay. So muna niya karon ang team sa Ahong Cares Bayanihan Project mga kaisunan, no? Nagtidabangay, nag-alsa og mga plywood, alsa og simento, bas o graba para trabahoon na to ang iyang panimalay ni Lindy o Christopher Lapinig mga kaisunan. So Pinaagi sa suwat nga gipadaan ni Lindy, iyang panghinaot nga mahatagan og disente nga kapuy-anan ng iyang pamilya, ilabi na ngadto sa iyang upat ka mga minor de edad nga anak. Apan wa magtuo si Lindy nga adlawng Domingo mutunga og kalit si Mayor Chan, dala ang mga construction material aron nga mapatrabaho ang iyang balay. Daghan kayong salamat, Mayor, sa iyong tatay. Kaya dili pa ikaw ang mayor, wajud milayang madulan. Kaya sa pandemya ngayong abot, o dili pa ikaw ang mayor karon ambot kahon sa kay kuha sa mga punganon, o dili pa ikaw ang mayor. Daghan kayong salamat. Matud pas magtiayon nga dugay na silang nagantos nga magpamidpid ang iya mga anak sa higayon nga mobunok ang uwan tungod sa salibo nga mulaho sa ilang balay ug magbantang sab sila sa grabing kainit sa adlaw. Sorpresa si ko Mayor. O ngayo kong dakong pasalamat ni Mayor Junard Dahong Chan nga itabangan ni pagsiminto sa balay ug bungbong. Daghan kayong salamat Mayor. ug sa imong mga team daghang salamat. Bugtong panginabuhian ni Lindy mao ang pagpaninda og lumpia og tungol sa baboy apan wa na makapaninda sa kilid nga bahin sa Mactan, Newtown human gibadlong tungod kay way permit.
Balay wala mabungbungi, wala po masaminto lori kayo na ipagkanak. Unya ihangyo sa mayor magisona padaas lang tuwat ang atong mayor wa mo makuli. Giyatiman ito bagay sa mayor. Di lang simpleng kita ka sa mga gamit. Kundi ang mayor gid gobanan sa team ang nagtrabaho aron mahuman ang ilang gihangyo nga matarong ilang panimalay mga gisonan. Muna nga atong pasalamatan na atong mayor sa iyang kakugi gugma na atong mga punganon nga naa siya kanunay nagatiman alang sa atong kahimtang nga matiman tantanan mga gisonan. Salamat po ko sa Ginoo nga gidungog niya akong pag-ampo. O nagpasalamat po kong Sir Tino kay ang akong request na hatag dayon ni Mayor ug nabasa dayon ni Mayor ang akong gipangayo. Dugo patay maayong Mayor sa kadaghang Mayor sa Pilipinas karon pa kitag Mayor nga mumasa. Mutabang sa mga pobre, mupanday. Pila ka Mayor ako makuan sa mga TV pero si Mayor gyud diri sa Lapu-Lapu ang mumasa. Panday mutabang sa mga pobre. Mga daghang kay salamat Mayor Junard Alunchan. Ug mao kadto ang mga nagunaog manindaanong balita sa Rakbayan sa Lapu-Lapu. Alang sa mga update, i-like ug i-follow ang Facebook pages sa Junard Alunchan, Lapu-Lapu City Chan Administration ug Lapu-Lapu City PIO. Ako si Mark Anthony Bautista, mag-uban tagbalik sunod simana sa Lapu-Lapu Weekly News.